Good morning, good morning, good morning sa inyo mga kabingka karon. Natay tagaan pagtagad no. Isa ni sa viral diri sa Dakbayan na pod sa Davao no. Diyan na nahitabo sa Hunas Subdivision sa Matina no. Kung wala ko nagkamali, diyan na dapit sa may kuan banda sa may sa kung dating eskwelahan diya sa may PWC oh, Hunas Subdivision man na diya. Okay. So, ang kaning kaning tawhanan ni no kaning tawhanan ni kani si Majimbo ng Davao no Majimbo ng Davao pero ang iyang style niya iyang lawas niya dako man kay lawas katong tambok pero ang iyang batasan katong payat kay salbahis man tong payat kani ang iyang ginitan mga food riders no food panda riders. Siyempre, nasuko siya giyang gisita kay walay social distancing. Walay social distancing kay nagtapos siyempre ang mga food riders panda kay nagkuan man sila kanang siyempre magpangutan-an na asam ni dapat atong i-deliver ni partner nana mo gina kanang wala na sa kabalo wala kay sila na swito ba na may uban ka kanang bag-ulang bag-ulang sila kanana tapos bisag na gani taga sagdugay na kadto sa Davao ang uban wala pa kay halos na swito ni mga kanang mga kanang sa to kana kasulok-sukan diri sa Dakbayan sa Davao ba no nya kaning si Majimbo ni sita-sita oh sus kay ang nakita na ako sa video no nakita na ako to sa video sus kay iso bis Majimbo ay siya nga ay sige kun di ha ay sige kun ana tong isa sa food riders nga ana siya nga food panda sa sir ngayon nagay make stories ay kung dako busis nga hoy Majimbo mao na kong mensahe si mo Majimbo ikaw raman to'y nagkuan-kuan no ay sige kun bagon ko ng ulo bagon ko ng ulo ni mo ano siya bago ng ulo sus Ginoo ko basig nagtuo ka Majimbo no basig nagtuo ka Majimbuha ka no katong upat to kabuo ko tulo na gutong nakita ko sa video plus kuan plus katong nag-video pa ambot lang siguro basig 5 pa gay siguro to sus kung ibunal to si muulo Majimbuha ka bisa pag usa ka anak ikaw ra isa dito isog hurat raman sus kung tinuod yung kang isugang Majimbuha ka no kung tinuod ka nabigay na unta ka kato nagulat lang to sa kuan ba kanang nagulat lang to kanang nagulat lang to kanang maguna-una ka ba sus kung naguna-una lagi ka Majimbo mo to kung giulat ba nga ang katong upat ba mo to yung mga kung sa probinsyano pa to mo to ginatawag vendetta no na ang katoy mong tong katong nagvideo ay siguro mo to si Ricardo Dalisay ikaw ba Majimbo ugok kay ano nakatawa ko yung buhat kay isog ka dito kumani wag mo ni kananumbag pero tigin mo uguka ikaw Majimbo wala kung sa sunod ka Majimbo kung mag-isog-isog kayo i-probe yun mo sa imong kagalingon sumbaga daw to sisingan mo imong kadako mo ba diba tanaw na itong dilibak sus waka nagunauna na nagunit ito helmet no katong halos mga food riders dito nagunit na itong guwan ang ayog dispensa ikaw jud Majimbuha ka ayo pag inana basta nag-uug ka ng mga food panda riders kanang mga kuan na sila kanang sayo ning unya may kagulay social distancing ikaw nag face mask ka to sus labo pa sa face mask nag public scandal ka dito nagbukas-hukas ka dito sus Ginoo ko dako kay kag ginang kuan patabot-tabuni po na imong dughan puno dako kay to ba pagkaulor kas madlang people ba wala dinis Majimbo gid ba ka Majimbo gamitan imong utok ba dili utok bulinaw o ako matambag si muha no ayo si kaog jabas no sige man kaog jabas mo nang epekto nimo bulok kay kang Majimbuha ka mo na kung maingon si mo 13 mo bulok ka Majimbo ugok